Hello mga ka-listeners, good evening o ang oras alas 9:20 mga ka-listeners sa kagabion o mag-upload na ta sa part 4 sa Gugmang Binilanggo. O pasensya kayo kay nadugay tayo ng dramahan mga ka-listeners, no? Nya magbasa ng ulit sa comment mga ka-listeners kaya niya ta malangag sa mot, no? Ang una na kong basahon nga comment kay kang kinsa man ni Badiday. Si Badiday ayang comment ana gud na mga iro lods makaila gud na sila kinsa magpangga sa ilaha kay kani ako mga iro muli ko sa kuha balay og 2 days pag uli na ko diri sa balay sa Cubana lods ang ako iro iring na ang akong iro magniwang sila tapos mutagbo sila lipay kayo sila murag musumbong nganong gibiyaan sila mao gyud nga na ginang iro makaila na silang amo, no? Pit lover sa ni si Badiday, no? Mao gyud sakto gina Badiday. Okay, ang iro basta pinangga nimo makaila jud na sa musaon pila dugay kang nawala guli nimo ang imong baho na-record na sa iyang ilong nanakas memory niya ba muna ini uli nimo lipay ki sila ana gina makarelate ani katugong mga pet lover mga ka-listeners. Yun na yung ubang pud nga kuan kanang tong kontra nila ng iro sagway sa bunon, no? Ngana wala di ka relate ng mga klase sa tao ng kanang tig panugdaog mamuno og iro mamunal sigwa unsa malugsog o paakon tagam nahitabo bitaw na mga ka-listeners nga nana, no? Ano bang sugsugon bitaw labi na naa sa sulod sa gate sugsugon kay di na may gate abrihan pa bastang gukod nana mga ka-listeners, no? Pero katong mga pet lover kani bang iro mga listeners kay makibalo na og kanang pet lover ka kanang mapinanggaon ka ba kay kanang ini nay mga laing iro bisag di gud imong iro bisag di mo kaila kay dili ka nila unsaon makahibalo sila kay matod pa sa science murag biyak nakita niya po sa Facebook ato nga makahibalo na sila kung unsa kang klase sa tao kanang maayo ba ka nga tao mga tao nga maldito kung saan ang mga iro paghuton din na umuagi mas baggan pa ganito siguro pero ganang mga buutan na tao kung iyaan dayo duha na ko kayaan mga ka-listeners ang usa kontra niya ng iro yun di siya gustong iro yang usa kay pet lover man na pinanggaon kayo kung bisita silang duha sa mua katong kontra kayo na yung mga iro mao'y paghuton tabangag paghut pero katong usa nga mapinanggaon ay dili mudaplin ng mga iro makailas sila ba kinsang tawhana ang mapinangga og iro kinsa ang dili mana kung makakuan jud ko ana bay kay kung duha kayaan lagi ang usa kontra jud niya ng iro og iring ang isa mapit lover kay ito ang mga iro di mamaghot niya Minana gid ano Badiday makarelate gid si Badiday ani kay mapinanggaon ni siya og mga alagang iro, no? O si sunod nag-comment si Aisa Alcosaybi. Salamat admin dyan, libawot man sad ako balhibo aning ila plano ni Talia og Erika. May tabo ba ka ni tinuod nga kinabuhi, no? Tuod admin dyan kanang plato butangig oil unya iwara-wara. Idig hapon na kanang maninggog na ang lamok, di ba? Mamilit na sila sa plato, makabawas na ka. Bitaw no ba? Pag mauta na techniques o ba, no? Papilit. Mamilit-pilit. Kita, di ko na sa Nimpix ba? Kanang mga nasa mall, mga Nimpix. Tigo anong mga langaw. O lamok. Gusto mo pilit ang ibutang ng carton bitaw. Yan na nila.
Ingana, wala. Sangit na ganang langaw, di ba lamok? Grabe mo pilit. Pero amo to, singan anak nga papilit. Ang dakop og langaw og lamok. Og, og uwel po kas na. Kas og uwel no. Pero pwede siya na siya. Di lang palabiano kay moawas mo kuno ni daghang uwel. Mao din ni technique ni Aisa Alcosaibi di ay. Magbutang og oil sa plato. Unya sunod nag-comment si Clotilde Landas. Good evening idol. Salamat. Nandito na ang part 3 with Duha ka Heart. Salamat po Demo Clotilde Landas sa imong makanunayong pagpaminaw. O si Irami Tikson. Ay Lods, karon pa nako na pamati tanan 1 2 3 busy ang live Lods with emoji ni katawa og heart. Salamat kay Irami Tikson. Nya si Luz Biminda Orales, best morning idol dyan. Gabihan na jud ganahan kayo kumaminaw sa imong mga drama dul. Muna ang akong ginapaminaw mintras kay trabaho. Shout out ko idol din sa Purbis Park Makati. Salamat idol with tulo ka heart. Salamat po nimo Luz Biminda Orales diya sa Purbis Park Makati. Salamat kayo sa pagpaminaw. Si Pirulin TVs, ka-excited bagid kaayo ning drama idol ba? Nagkadugay, nagkalami Kaso tagdugay lang lagi ni ma-download. Kanindot nga istorya, pinaghanang heart ni comment niya no. Salamat kay Pirulin TVs no. Mo lagi pasensya kayo no. Kay dugay jud labi na og kuan. Puro magud ka copyright. Agatong niya muhabo daghan di copyright. Kini na balik ipag edit lagi. May lang ta karon inig-upload ko ani dinhi maka-copyright. Taon di ko magbalik-balik. Sa mga love song man, gamay mga music. Na kargado gid music nga copyright. Salamat Pirulin TV sa pagpaabot ng drama. Shinais Waluhan, salamat sa pag-upload. Si God bless Pablo Waluhan from Puan, Talumo, Davao City. Salamat kayo Shinais Waluhan o Pablo Waluhan sa Puan, Talumo, Davao City. Salamat sa pagpaminaw. O si Jean Ruiz. Ngayong gabi idol. 10:11 PM pa diri sa Riyadh, Saudi Arabia. God bless na rong tanan. Amping permi og daghang salamat kaayo with duha ka emoji nag-heart o sign of prayer duha ka buhok. Salamat Jean Ruiz. O si Janet Bangkong, salamat sa pag-upload sa part 3. Dugay na ko na ginaminam ani haha. Thank you brother Jan. Salamat kay Janet Bangkong sa pagpaabot ani dramahan. Unya si isa pa ba to? Si Juniper Patulumban. Tulok heart na niyang comment. Og si kinsa pa man uban no. Subayon na tarong si Jenis Esquerdo. Jean Esquerdo o may space ni handle mga kalusan. Jean Esquerdo siguro ni. Thank you sir. Ulat ko sa sunod. Salamat kay Jean Esquerdo sa pagpaabot o pagpaminaw sa drama. Si Chiripay Lingatong, salamat sa pag-upload idol. Isa pa yan, Chiripay Lingatong. Salamat po sa pagpaminaw. O si kinsan pa man si Imelda Ganal. Ayay, kanindot aning drama. Salamat na nakanunay yung pag-upload sir. God bless with heart o may plug sa Japan mantingin o si Charis Blossom. Kaluoy sa imong dog dyan. Murag si Sipangs. Murag na Sipangs. Separation anxiety. Siguro to siya. Kaya dili na mo always magkauban o magkita. Pet lover pod ko na ako'y mga iring. Para na ako, dili sila iring. Ako silang mga anak. Kaya ultimo magbakasyon ko akong unahuna. Kaya tuara sa ako mga iring. Medyo mahal ilang pagkaon, bakuna o uban pa, pero ang kalipay nga ilang gihatag nako dili kabayran. Nakarelate ko nimo dyan, subo pamation. Mao gyud Charis Blossom. Unya si
Kinsa pa ni si Christian Austral. Hi Idol part 4 na sab Idol. Salamat with upat ka heart. Salamat kay Christian Austral no. Og si itaas ng dito intro no. Umano na lang ni listeners. Yabot 10 minutes pa. Umano na lang ako ni aron ighuman wala yamoy ka nang basahon no. Dito na taginding. Tibaso na lang ni si Michelle Binasbas next part Sir Idol. Angayan siya sa na-drama Sir Idol. Salamat kayo Michelle Binasbas niya. Si Joms Panusyal next episode mo na ni ang part 4 niya napailain siguro ni si Rose Antomambian upload yung Pfizer. Salamat mo na ni no. Si Joms Panusyal next part 4 mo na yung part 4 Joms Panusyal niya murag maura man siguro no. Musubay na ako balik hindi ko man sa drama mga kalisinas no. Kaya na po yung mga laing comment ba sa mga laing drama no. At mo ito mga kalisinas paminawan niyo ang part 4 sa Gugmang Binilanggo. Sa miyaging yugto ning sigilanon ato nasayran, may nahitabo gyud nila ni Talia og doktor rinante. Bisan kon hubog ang doktor. Butang nga hilom nga gikalipay ni Talia, pero gikasakit ni Erika. Yan ang pagkaugma. Misamot ang pagkontrolar ni Erika kang Talia. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Gugmang Binilanggo. Hidden, I try to suppress. Hoy, sige na oy. Hakutan na mga basura sa gawas. Oo. Wala lang. Talaya, pag-ilis. Ma'am Erika? Gikan ka ron. Ikaw na ang akong personal alalay. O dili ka nagkatabang lang din he. Kung nasa kumulakaw, kauban ka. Nagkasabot ka, Talaya? Yes, ma'am. O sa papay paabot mo diha. Lakaw na, pag-ilis na. Kay manglakaw na ta. Yes, ma'am. Og ikaw lalang, ayaw pagreklamo kung si Talaya ang akong dadon. Kay katabang ka lang ining baya. Nagkasabot ka? Sige na, padayon na mo sa inyong trabaho. Magkalagot. Magkalagot. Ayaw na lagot-lagot. Wala nga akong palanggang nagustuhan mahimong personal alalay ni Ma'am Erika. Hirap! Kanahan sa kada. Kay magkaip sa baho imong pinangga nga nagagwiset. Nga nagutaon kalalag siya unin mo. Trabaho na diya. Unsa ba man mo gunaan mo lang sa akong palanggang sa Ma'am Erika? Buta pa yun, gwapa pa yun ikaw. Mulaban yung ka, wakay lami. Namoy gidangat mo, akon minuwi lami. Nga unta, musugot silang taon talian ako, gwapa ko lami. Hoy, Gino, himad lang takandaan ha. Maghilakag asin na ng inyong gugmag-gugman taliya. Huwag magani ka niya pa ng hiri. Pagmatag-buntag, oy, nga di mo bagay, ha? Hoy! Suya ka lang, kayo kayo yab! Lupungon ta mo! Gusto sa slalang na. Mura man og kuwang is kainit sa talian ako. Ako ni painit at sa ako ang ngayo. Ay, painitan ko ni mayo. Magpalit kong regalo para niya. Gusto. Suburnuhan din ako akong uyab. Gusto na niya akong gisalop. Magpahans lang ko. Magdali ka tingalid. Masuko si Ma'am Erika na ako. Ay! Dok! Hala, Dok. Sorry. Sorry, Dok. Paghinay. Ngayon nagdaganto man, ha? Kuan, basin ba naghuwata si Ma'am Erika na ako sa auto? Talia? Ngayon dili mang yung ka makatutok na ko. Kuan, Dok. Wa man. Kuan lang. Tubog na gud nimo. Atod. Kumusta man mo gabi? Okay ra mo? Okay naman, Dok. Okay naman.
sige, Dok. Excuse, anak ni mo kay malakaw ra ba ko na si Ma'am Erica. Ayaw na, Talia. Dok. Nga naman, Dok. Mahimo ba mahangyo ko din? Sa unsa, Dok? Sige, sulti lang, Dok. Kuan, kung unsa may inyong mga lakaw ni Erika, mahimo ba sultihan ko ninyo? Oh, kuan. Dok. Nabala ka lang ko sa mga lihok sa akong asawa karong pipila ka adlaw, Talia. Murag lahi ra gud siya karong mga adlaw. Mao ba, Dok? Mao nga manghinaot ko, ha? Nga kung unsa may mahitabo o buhaton ni Erika sa inyong mga lakaw, sultihan ko nimo. Mahimo mo ba ang akong hangyo, Talia? Yes, Dok. Manghinaot ko nga paboran ko nimo, ha? Sige. Lakaw na. Yes, Dok. Kinuko. Marami ko pahili sa pagkunit ni Dok Renante ako. Kalain sa kong kabuhi, eh. Talia, padala na. Ana, ma'am. Toda na isa sa auto si Ma'am Erica. Naan sa ka ba diha? Wa ka may tingog-tingog. Wa masab ko'y ikasulti, ma'am. O sige, bati mo karon. Human sa nahitabo ninyo na Renante. Ma'am, may mo pagdili lang ang hiskot, anak. Lainan ko. Kinahanglang mahibaw ko sa imong kibati, Talia. Ha? Kung sige, bati mo din gihagan ka diha. Ma'am. Ngano di ka makatubag? Mayong mo kisang akong banaan sa. Bisan kong hubog. Ma'am, please. Di na ko gusto mahinumdum sa nahitabo na mo. Ngano? Wa ka ba dahil makagusto sa nahitabo? Ma'am, personal na kaayo na. Dili ko kinang mag-iskot, anak. Ma'am, ganun kalit mo kipaho ng auto. Nahibaw kong nakagusto ka sa nahitabo ninyo. Og ni Renante, Talia. Ayaw pagminaot. Ha? Daghang babae nga ngandoy sa kumbana, Talia. Og nahibaw kong dili kalahi nila. Labi na nga may nahitabo na ninyo. Pero karon pa lang, pasidan ang takandaan, Talia. Saan sa man, ma'am? Ayaw cute pag hunaon na bisan kamay na lang sa pagtraidor na ko. Ma'am, wala sa kuna-huna. Good. Buotan kong account, Talia. Pero panghis ko kung ako na'y masuko. Nahibaw ko, ma'am. Busa karon pa lang. Pasidan-an ta ka. Ayaw cute pagbatig gugma sa akong banang. Papasa sa imong huna-huna ang nahitabo kaninya. Ma'am. Kay bisag ka sa. Dili na ka na mahitabo pag-usap. Nahibaw ko ni anak, mama. Og nahibaw ko sa kong papel ni ining atong kasabutan. Good. Good. Balik-balik ka gyud sa imong huna-huna nga baby maker ka lang. Pero dili ka mailhan ni Renate. Yes, ma'am. Sud sa tulo ka buwan, kinahanglan kauban ka kanako kanunay. Bisan asa ko, tuwa ka. Gusto kong ako ang unang mahibaw kung mumabdos ka o dili. Nakasabot ka? Yes, ma'am. Ikaw ang unang mahibaw. Very good. Sige. Pag-enjoy na sa life. Gusto ko nga happy ka kikan karong adlaw. Renante, di ka man di sa gawas. Nagpaabot ko nila ni Erika og Talia pa. Unsa man gid kahay na kaon, Erika. Nga ganahan naman siya nga kauban pirmi si Talia. Nya, unsa man gid kahay na kaon, Erika. Nga ganahan naman siya nga kauban pirmi si Talia. Nya, unsa man gid kahay na kaon, Erika. Nga ganahan naman siya nga kauban pirmi si Talia. Nya, unsa man gid kahay na kaon, Erika. Nga ganahan naman siya nga kauban pirmi si Talia. Nya, unsa man gid kahay na kaon, Erika. Nga ganahan naman siya nga kauban pirmi si Talia. Nya, unsa man gid kahay na kaon, Erika. Nga ganahan naman siya nga kauban pirmi si Talia. Nya, unsa man gid kahay na kaon, Erika. Nga ganahan naman siya nga kauban pirmi si Talia. Nya, unsa man gid kahay na kaon, Erika. Nga ganahan naman siya nga kauban pirmi si Talia. Nya, unsa man gid kahay na kaon, Erika. Nga ganahan naman siya nga kauban pirmi si Talia. Nya, unsa man gid kahay na kaon, Erika. Nga ganahan naman siya nga kauban pirmi si Talia. Nya, unsa man gid kahay na kaon, Erika. Nga gana
Tungod lang ni siyang trabaho pa. O gawas sad, nagpa-doktor siya. Kinahanglang doon na siya kauban kanunay. Aw, hinoon. Pero, ganahan man sabudon ka ako nga si Talia ang matiman ako. Mao ba pa? Sagdi lang gud pa. Makapangita na lagi si Erika og ikapulik kang Talia. Oh, diyan na sila pa. Sugaton ko ha. Hello, love. Nadugay lagi mo. Hello, love. May trabaho lang ko sa office. Talaya, dad anong pinalita? Yes, ma'am. Excuse me, Doc. Oh, love. Naunsa man to sa Talia? Murang tog naluya. Ikapoy lang to sa mga lakaw. Tuod, tanawag na ko og makabantay kang papa. Ug maabot ng katuugma. Seryoso ka gyud ay nga anha na mo trabaho ubos ni mo sa Talia, ha? Sa pagkakaroon lang kini Renante. Siyempre, nagpa-doktor pa ko. Love, dali na. Manihapon na ta. Hayag na sapa. Yan naman ko eh. Pero naman lang kung dugay makamata karon. Ikapoy lang tingali ko sa mga lakaw na mo ni Ma'am Erica. Pila ka buwan nga pero nagkuguyog-guyog niya sa mga fashion shows. Maligo lang muna ko. Ay, napatong akong sapon. Dara. Kalain sa baho sa sabon? Ewan sabon ko. Bahuan mo. Maayo sa sabon. Kalain yan sa kong lawas. Huwag malipong. Dili lang ako umabangon. Langga. Si Gino. Talia. Gino, ayaw lang pagsud. Naunsa man ka, Langga. Yan daman, di ka pamahaw, Langga. Apli kultahan, Langga. Dili pa ko mukaon, Gino. Lain ang akong lawas. Mura kong kahilantanon. Oy, palitan di ka labmat, Langga. Ang singan? Tambal ba? Aw. Kota ko diya. Ay, ayaw na lang, Gino. Huy, ayaw na lang ba? Oh, wala naman si Butingog. Ang samli tawanaw eh. Pero, maayo ka nga mo inom kong tambal. Saan kay tambal taon para sa lanat, ha? You know? Oy, Dok. Oh, anong nagdali mo ka? Ako, Dok. Ang sa manlakaw na ta. Ako, Dok. Palitan ako tambal akong may love taon. Bakimura, mong kuno siya kailan tanon. Ha? Mo ba? Sige. Lakaw, palitin. Sige, Dok. Kadali ako, Dok. Dili ni Mahimo. Kinalam mo bangon, Juko. Ako di kaliko. Bahala nagbagsuka-suka ko. Mulaos na ko sa banyo sa luyo. Lain ka sa kong lawas eh. Nanasab. Kasuka mo nasab ko. Talia? Ay! Dok! Ikaw din na. Uy! Talia! Nakuyapan siya. Ako siyang ibalik sa iyang kwarto. Ay, gani kayo, nasaon ako siya. Talia! Dali! Dadaw na ko sa iyong kwarto.
Aron na akong mahiling. Oops. Parehas mo sa ni siya kabog ato ni Erika. Ipahiluna na ko siya sa iyang katre. Naunsa makha ni siya. Nagsuka siya unya na kuyapan. Ako siyang himulsuhan. Naulian na siya. Talia? Dok? Dok, kasi... Talia? Ni anak ko sa kong kwarto. Oh, nagsuka ka o nakuyapan. Kinahanglan mahiling ti ka. Dini ka lang ha, magkuha ko para bibi. Ayaw na lang, Dok. Okay na lagi ko. Kuha lang, lain lang akong kabuhi maong... mao nga, nagsuka ko. Napasahan na tingali ko sa gutom. Oh, unsa? O ganong napasahan ka matsgutom? Wadi ka pa kanaan ni Erika sa inyong mga lakaw? Gipakaon man, pero... Kuan, ako, wala ko'y ganang mukaon. Kinahanglan mahiling ti ka. Di ko gusto nga dunay katabang dinhi nga masakit. Doktor ko, dako na kong responsibilidad ang inyong kahimsok. Dinhi ka lang ha, Talia. Kinahanglang mahiling ti ka. Diha ka lang. Igda lang diha, okay? Magdali ko. Renante. Nagod sa ganda sa kwarto ni Talea. Erika? Love, mayo kayo nagmata ka na. Tubag kaon na nga akong pangutana. Nag-unsa ka diha sa kwarto ni Talea. Ako siyang giatiman kay nagsuka. Ug nakuyapan siya. Ayaw kalimot nga doktor ko. Busa ayaw hugawi ka ng imo una. Nagsuka? Nakuyapan? Oh, ako sa mandi. Wala ni mo pakana sa inyong mga lakaw. Ako ni bahala niya. Unsa? Pero... Ayaw na pagtagad ni Talea. Ako ni bahala niya. May operahan ka karon, di ba? Ako ni bahala niya. Ako na danya sa doktor. Oh. Love, sige na, lagaw na. Ako ni bahala kang Talea. Kalain dyan sa kugil, pati, Marig... Pero sa man to? Si Dok Renante naman hinoon ang nagdahan ako din isud sa kong kwarto. Oh, Talea? Tinuod pa nga nagsuka ka? Ha? Ang imong kalendaryo, hain. Ma'am Erika, lain ang akong lawas. Luod kayo. Dili ko ganahan sa baho sa sabon. Yes! Yes! Mauna kini nga ito gipahabot, Talea. Mauna ni. Hain ang imong kalendaryo. Nara sa kilid, ma'am. Okay. Nahitabo mo, Petsa 23. Unya. Tulo ka buwan na, Talea. Ay, saman. Wapagit ka tong hae sa binuan mong sakit. Wa, Ma'am Erika. Kung mauna, positive na ni. Kinahanglang madata ka sa doktor. Pag-ilis, dali. Sige na. Langga. Karang tambal langga, oh. Uy, Ma'am Rika. Gina, sige na. Ipagawa sa gate ang auto. Kay dadon ako sa doktor si Talea. Ha? Isang itong milarga. Gino. Dok? Kinsa itong milakaw nga daan sa kinan? Si Ma'am Rika, Dok. Gidaan niya sa Talia. Iya ko nung ipahiling sa doktor. Ha? Siya gyud ang nangunay? Padool ko, Dok. Kay lain na istorya tapalayo, eh. Libog bitaw ko, Dok. Basta ko. Ikaw, libog sa kasa. Murag lang natarantas, Ma'am Rika, yung gibati, nga gidaan niya sa Talia. Oh. Gino, mangutan ako nimo. Saan man na, Dok? Wa na nimo hilabti si Talia. Wala, no. Wa taon no, koy.
Masik ikaw. Naglaro ko niya. Huwag hindi ko kipunin mo sa nag-kiss, kausa. Kausa, ni-kiss ko niya, pero kisapaan ko. Sobra na konserbatibo. Oh, muna. Mao ba? Konserbatibo kayo. Konserbative ba? Oh. Ano mo na, Dok? Wa lang, Gino. Nangutanan ako. Tipon ra mong bahay. Og dili maayo nga may mumabdo sa katabang na mo dinhi. Nga dili mapakaslan sa nakasa. Ha? Sigurado ka, ha? Wa na nimo hilaptis tali, ha? Saka kung tudlo, Dok, huwag yung kilabutan na niya. Bida, wala kita ko, Doy. Okay. Salamat, Gino. Sige, Dok. Pagbantay niya kayo, pandol ka niya, doktor ba ka? Sa Miss Luknante, ang tanaw, mga personal ng mga kalihukan. Noon, kisama sa hindi magduda nga, may tabo naman taliya. Tipo rin yung balay din eh. Mahimor ko na ko siya kabangon. Kay uyab ko, be. Kumusta naman imong pamati? Napaghihapon nagkalain sa kong ginawaan, ma'am. Uwa na noong kumalipong. Paabuto na lang nato ang resulta sa paghiling nimo. Oh, ma'am. Kinahanglang positive yun ang resulta. Yan ang doktor, ma'am. Congratulations. Positive ka. May ginabuhi na nga naasi mo sa bakan. Nagabati ka, Talia. Mabdos ka. Mabdos ka. Mamiri ka. Ang pag-angko ni Dok Renante sa tibuok kong pagkatao. Hangtod karon. Iyan usa dili pa ko pagkatuo sa nahitabo. Nga mapdos na ko sa anak sa lalaki sa kundam ko. May anak na kami si Renante. May anak na kami. Ang sa'yo mo tayo. Sige, yung kakatawa lang ka. Kuan Gino ka nang... Mahimo ba lang ka? Magsulti tayo si Uyab. Sige. Uwat ako dito sa garden sa Luyo. Sige ha. Magawa ko na ba ito sa layo? Love, Erika? Nabaguhan ko nimo. Nga naman lang. Malipayon da kay karon. Mahimo bang mahibawan kung ano? Wa lang. Maayo lang ang resulta sa butik. May napuno sa akong mga customer. Ug may mga bag-o kong models sa bag-o namong designs. Mao ba? So, kumusta ang pagbadoktora nimo? Okay lang. Why problema? Unsay way problema? Padayon na akong treatment, love. Unsa may pamati mo simong lawas? Okay na ko rin, ante. Ayaw ka bala ka. Ready na ko sa atong mga plano bahin sa bata. Ha? Unsay bot mo ipasabot? I mean, okay na ko nga managuptak bata. Pero ako ang papili. Unsa? Managup na lang ta, love. Ako nang ipagigsultihan ng akong higala sa DSWD. Nga, i-apil ta sa lang lista sa managup og bata. Pero, ako siyang kiingnan nga, gusto ko og batang bag-ong na tao. Mao ba? Unya. Okay na ka, ana? Okay na ko rin, ante. Gidawat na nako nga 75% na dili ko makahatag og anak nimo. Erika. Nara si Gino sa swing. Naglingkod.
Gino, Salamat in taon nga may anhigyo ka. naikog na ko mo palipad nimo. Dali. Lingko diri. Sabak na ko. Aw, tupad lang. Unsa ba itong istoryahan, Gino? Unsa pa man di ay ang lain natong istoryahan na, di ba? Mabahin na to ang atong relasyon. Uyab ko ta. Pero mura man gyud og kining atong panag-uyab, di tinuod nga uyab. Nahibaw na ba ka sa atong kasabutan, ha, Gino? Malimot ana. Pero taas na ato man lang natong relasyon unsa may sagwa na ni. Huwag na haragong pagkasal mo ikaw may klaro. Gusto ka? Gusto ka, Gino? Wa ko'y klaro. O... Nara si Gino sa swing. Naglingkod. Gino, Salamat in taon nga may anhigyo ka. naikog na ko mo palipad nimo. Dali. Lingko diri. Sabak na ko. Aw, tupad lang. Unsa ba itong istoryahan, Gino? Unsa pa man di ay ang lain natong istoryahan dahil, di ba? Mabahin na to ang atong relasyon. Uyab ko ta. Pero mura man gyud og kining atong panag-uyab, di tinuod nga uyab. Nahibaw na ba ka sa atong kasabutan, ha, Gino? Malimot ana. Pero taas na ato man lang natong relasyon unsa may sagwa na ni. Huwag na haragong pagkasal mo ikaw may klaro. Nara si Gino sa swing. Naglingkod. Anak nimo. Erika, Nara si Gino sa swing. Naglingkod. Gino, Salamat in taon nga may anhigyo ka. naikog na ko mo palipad nimo. Dali. Lingko diri. Sabak na ko. Aw, tupad lang. Unsa ba itong istoryahan, Gino? Unsa pa man di ay ang lain natong istoryahan na, di ba? Mabahin na to ang atong relasyon. Uyab ko ta. Pero mura man gyud og kining atong panag-uyab, di tinuod nga uyab. Nahibaw na ba ka sa atong kasabutan, ha, Gino? Malimot ana. Pero taas na ato man lang natong relasyon unsa may sagwa na ni. Huwag na haragong pagkasal mo ikaw may klaro. Gusto ka? Gusto ka, Gino? Wa ko'y klaro. Og na anak ko ang problema, Gino. Uha nimo. Ay, marakol ba ang sa tanim sulti na? Ito, naunsa mo ka ganina. Nung nabati mo, di ka nga, si Luis Portahan, nagkatawa ka. Sa may nakapahimuot ni mo lang nga. Ikulbaan ba ako ganina pagkabati na kung katawa-taon ka susi mong kwarto? May gigahimot alang ko, Gino. Ayaw na lang ito hatagi o bili. Nga no, magyug ka lang ka. O, unsa magyukuwang na ko, para higugmaon ko ni mo. Oo, ako nun ako nga. Kuwang ko sahit, pero wapuhon sa tagamay mo rin Kuya Ariel. Gino, may tingaling hunungon na ni nate. Ano sabi yun na to? Kinabang atong drama. Masa ka tayo drama lang ka? Gino, nahibaw ka kigawa ko'y kugma ni mo. Oh, sorry kayo nga. Dili kin mahita po mahikugma ko ni mo. Ano man taon lang ka, oy? Unsa mo yun nakapugong ni mo? Ando na pa ilang lalaki nga. Nahimor akong karibal di asin mong kasing-kasing. Oh, Duna. Oo, sa pa di lang ka, oy? Kit sa tawhan, ha? Atong silingan din, eh. Pero layo matang silingan din lang ka. Ang lalaki sa akong dam ko. Oo, sa lalaki si Budang ko.
Langga, murag napas mo matingali ka, oy. Bisan, unsan lang na imong ipanulti taon. Magpakasal lang ta. Aron, mati-mati kag maayo. Kundunam ko'y pakaslan, Gino. Kanawa na lain. Kundili, ang lalaki sa akong tamko. Probida sa napaganda kong binuangan, oy. Hindi mahal ti kalaga. Busa, ari ka mo pakasal na ako. O dili ka ng lalaki na asimundam ko. Nasuko ka, Gino? Muram ko kung ang akong lugan, gilubok sa imong ipanulti taon. Lalimang kag ibaylo lang mo anang lalaking naasimundam ko. Sorry, Gino. Abanwa ko kinituyo, Kung mahimo palang kadiktahan kong akong kasing-kasing, Gino, aron nga mahigog manin mo, ako na ka nang gipuhat. Pero naluoy na ko nimo. Busa, mas makaayo nimo nga magbuwag na lang ta. Ayaw tao binuang laga. Lopi pa man nagipusil ko di mo. Sakitas kong dugan, uy. Gino, kinala makasabot ka. Nga dili ko angay nimo. Pangita lang laing babae mo bagay nimo. Kaya ako, lahit ko. Dili ko tarong nga pagkababae. Naarasad ka ng daot-daot sa imong kugalingon. Karaan man ang style taon, uy. Okay. Ano makasabot ka? Nahigugma ko sa lain. Kana lang. Busa magbuwag ta. Oh, Sorry. Sorry gid kaya, Gino. Talia! Laga! Bakit tao itong isulti mo, day? Pero kung imong ipantayan, eh! Talia! Ako'y... Sakit sa lugar, uy. Huwag ganun kong Talia. Sakit na ginoy. Ginap. Kinsa mo lalaki iyang gigugma. Kaayo panita na dito, Hana, oy! Sorry, Gino. Sorry, di na pasakitan ka. I'm sorry. Pero kinalampuwag ka. Aron mas dili ka sakitan sa imong mahibawan nga mapdos na ko. Ginoo ko. Selo ako. Mo na tingali kini ang silot sa akong pagsanong sa gusto mahitabo ni Ma'am Erica. Inay nga malipay ko. Sakitan ko. Tabangi ko, Ginoo. Puslan mong way nagmahal. Imnon ko rin sobrang binog din sala. Hoy! Noon sa taon ka. Bila-la ka man diha. Eh, subo ka lang. Lain ang buot ko. Oh, nag-away mo sa taliya. Ay, kung sabo ka! Oh. Lain akong utok ron. Murag gilapuan! Pahawa niya! Naunsa mo diha, Gino? Lalang? Oh, Dok, ikaw din na. Nag-away mo? Nay, Gino, Dok, ay, naning ka. Init kag o. Nag-away tingali sa taliya. Naunsa man di ka, Gino? Anong nasuko man ka? Ha? Ngano, Gino? Ano ka? Waran ni Dok, waran ni. Wa sa mong mata. Nga kaklaro man nga nag-away mo sa taliya. Sa mga ka lang. Palabay kas kumura ko. Labtanon biyan ni mo eh. Eh na akong labayo kas kumura ko. Oh, masuko man di ay. Lalang. Lakaw na lang. Katuog na dito. Biyain na lang ni Gino. Dok, Problema sa lalaki ng iyang giatubang. Huwag kay mahimo, anak. Lakaw na. sige, Dok. Mayra, kabaan. Magulbol pag yung labtanon. Tuwan sila lang, Gino. Sige. Ni ako. Sultihi ko. Sultis imong problema. Anong bag? Muram kag gidatugan sa langit. May painom-inom ka pa diha. Dok, umiyakan onde ani mga papel, Dok. Sus. Ibuwagan ko, Dok. Ibuwagan ko.
Unsa? Gibuwagan ka ni Talia? Oo! Pero nga naman, ha? Tungod sa kalalaki, Dok. Ilahan na rin ako tawhanay. Ako yun ay pangitan. Panitan, makanamurag bumo ba, Dok? Ayaw na, Gino. Ha? Kalma lang, kalma. Dili yung na ang sulbad sa imong problema karon. Unsa man, nakaila ka sa mga lalaki? Wa, Dok. Igor sa mingon nga, lalaki siyang damgo. Mo na gisulti ni Talia? Lagi, Dok. Mauna. Basta lagi, Dok. Malayo, mangayo lang yung ko pa sa ilodaan si Ginoo, Dok. Kung mailahan ako tawana, awa lagi. Ako nilubuas kipon. Basta lagi, Dok. Oh. Haim di ba si Talia? Tapos kwarto, Dok. Biyaan ako. Sakit kay yung ipanulti. Maragilubok akong dugan. Labihan lagi, Dok niya akong uus bongbong. Kalma lang, Gino. Kalma lang. Ayaw pag pinutong. Tinamdaan kalma, Dok. Naguba akong gabi karon. Ang akong kasing-kasing nabungkag. Giguba sa akong pinangga. Gino, kinahanglang imo dawaton ang desisyon ni Talia. Wa kay mahimo kung wa gid siya mahigugma nimo. Pero, Dok, sobra pang gumot sa agta ko kasing-kasing. Murag ilabtikan akong itlog sa kasakit. Gino. Kasuway na baka naglabtikan itlog, Dok. Wa ko man sa. Gino, mao ni. Hatagi lang unag higayon si Talia. Ay lang una siya pugsa. Iha lang una kung kitsa man ang lalaki nga iyang giingon nga iyang gigugma. Ug kung mailhanin nimo, ayaw ni hilabti ha? Ayaw. Bantay lang nga dili niya pasakitan si Talia. Beda sa nang istorya, kamarter ko na ako ang kalakihan, Dok. Ingon ana ang tinuod nga mahigugma, Gino. Kaw maong muhatag og kagawasan sa iyang gimahal. Good morning, Sir Anton. Aray mong kape, sir. Salamat, Talia. Wa pa man gud mo puli ni mo sa patiman ako. Sir, ay ka pala ka, sir. Ako yung atiman ni mo kung niara ko din sa bahay. Salamat. Bukan ka yun kayo. Wa gid ay mo nilakaw karon, sila ka. Nagpaabot lang ko sa iyang mando, sir. Talia, Sir? ako malugon ako. Sir Anton? Ako bangin. Nga naman. Murag na usaw man ka. Sabay, nausap na ako, Sir Anton. Naanad man ko nga masulob kag tiking. Karon, pulos naman na lawlaw. O, luwag kayong imong gipang sulob. Ganahan lang ko ini, sir, kay medyo hayahay pa. Maayos noon. Hayot naman di ay. Good morning. Love, sayo kong maado ka nun sa ospital, ha? Okay, love. Ato, day. Usayaw na to si Gino og Talia, be. Kay doon ay problema, ano, ha? Ha? Problema? Nga naman di, love. Sabi nahitabo sa duha, ha? Gibuwagan man ko nun ni Talia si Gino. Mao nga nagwala og gamay si Gino gabi eh. Nagubog. Unsa? Gibugan ni Talia si Gino? Mao na. Usayan ang duha. Pero okay man sab nang medyo luwag ang imong isulob. Aron dili kayo mahulong maimong lawas. Aha? Hayahay tuod na gisulob mo. Talia, dali ra. Ma'am Erika? Papa, ako unang human si Talia. Doon na lang ko isugot niya. Sunod ako sa gastrom, Talia. Sir Anton, ako nang sunod si Ma'am Erika, sir, ha?
Ma'am, unsay? Tinuod bang kibuwagan nimo si Gino? Ang kukukuan, ma'am. Misulti na ko si Renante. Misumbong niya si Gino gabi nga imo ning gibuwagan. Ganun imo man ning gibuhat. Nga wa man ang hid nako. Ma'am, dili lang ko gusto magkasapan ni Gino. Naluoy na ko niya nga magsikiuglaom sa wa. Pero kamit siya sa imong sitwasyon karon. Ma'am, magkasamok lang sa akong una si Gino. Nakonsensya na ko sa akong pagpalaom niya. Unfair kay kini sa iyang bahin. Pero nanangid ka unta nako. Ako ning personal nga kinabuhi, Ma'am Erica. Hoy Talia. Basig nalimot ka sa atong sabot ha? Ako nang magbuot sa imong kinabuhi karon. Nakasabot ka. Tanan imong buhaton, ako ang mabuot. Gipalit ko ng imong katungod sa imong kinabuhi. Nakasabot ka? Busa sa sunod, kung may buhaton ka, pananghid ako. Kalain ni Ma'am Erica, eh. Kaisip niya. Pero ang akong kasing-kasing, mao na kini gusto niyang butan. Bahala na. Dili ko makikuli kan Gino. Naluin ako ni Gino. Dili may mong hangtod siya gamiton pa naman ni Ma'am Erica sa among mga plano. Wa ko kauyan sa gibuhat ni Talia na. Nagbuot-buot yun. Giingnan na yun ako siya nga gamit na mo si Gino. Gibuhagan na hinoon. Di ni maayong batasan na da. Ako ang angay niyang sundon kay gipalit na nako siya. Kinahalang normal lang dito akong maliho karon. Aron dili ko nila kasabtan. Talia? Gino, Di ka maluoy na ko. Gino. Kaayuhan nimo ang akong gibuhat kapag buwag nimo. Kinahanglan makasabot ka, ana. Ug ayo na lang pagdahom nga makig-uli pa ko nimo. Talia, Gino. Maayo kayo nagsulti mong duha? Ma'am, Abi ni mo Talia, mas mayo tingali nga magpakasal na lang mo si Gino. ma'am. Tinungod ka, mubutar ka na mong magpasal, mi ma'am. But of course, bagay mong duha. Ako'y gasto sa inyong kasal. Ayaw lang ng bongga kaayo. Sige. Okay kayo. Dahil Talia, pakasal ka na eh. Kita lagi kayo bagay. Talia, sa imong una-una. Ako na ning mo gasto sa inyong kasal. Sugot ka, Talia. Aron may bana ka na nga mo aktiman nimo. Kung masakit ka, pagkasal mo si Gino. Sorry, ma'am. Kung say sorry, Dili may tabong magpakasal ko ni Gino, ma'am. Talia. O sabi gusto mong mahitabo nga uyab-uyab lang mo. Dili, ma'am. Nagbuwag naman mi si Gino. O dili na mahitabo makig-uli pa ko niya. Sorry kayo, Gino. Paitan talakihaw eh. Mura magidunggab akong dughan. O sa bagay imong gipangita sa lalaki ha, Talia. Ma'am, wa nas akong hunahuna ang magminyo. Kay, Kay lalaki si mong damgo. Kisa mo yun siya. Kay kitong ko na dunggan na. Gino, mahi mo pa? Dili ka na lang mamugos? Gino, biyain ni si Talia. Aha. Sige na. Biyain ming duha. Yes, ma'am. Ma'am, nabangi taon ko nga. Pakasal taon sa liyan ako. Ikaw, Talia. Sunod na ako sa guest room. Naunsa ka ba? Nga nang kipuhagan man gyud mo si Gino, ha? Ma'am, sa ako nang gikaingon. Nga dili na kinalang mangangin pa kog laing tao ining ako kahimtang karon. Pero kamit kaayo siya kung mo mabdus ka. May makaatiman nimo. Ma'am, dili ko makigminyo sa tao nga wa na ako higugmaa. Sabta lang taon ko, ma'am. Musupak na lagi ka na ko, ron, ha? Ma'am, ang ato kasabutan, maulang ang ako pagsamkon sa imong anak. Ug dili ang pagguba sa akong ugma. Nga na di ay, magguba gyud ang imong ugma kung makasal ka niya. May masab na siya. Gawas pa, in love ni mo si Gino. Mahimo ra na nimong daog-daogon. Ma'am, pasayloag ko. Pero, dili gud ako madawat ka manghilad pa ko og laing tao.
Dako na ning sa Ginoo ang akong gibuhat ng pagsunod sa tanan nimong gusto. Ug dili na gusto ako pakinimpunan. Pero kinahanglang magminyo yun ka. Yan ang paminyoon man jud ko nimo, ma'am. Basta, makaayo na nimo. Natong tanan. O sige, kung dili ka ni Chino, pangitag laing lalaki nga imong minyuan. Pero ma'am, huwag ko magkasabot kung anong gusto ka na gyud nga magminyo ko karon. Ano man? Walang kapon ka makasabot. Karon ba kung magkahuna-huna tali, ha? Nga, gikinahanglan mo ang bana nga maugyoy matudlo nga amahan ni anang imong gisabak. O mga amahan sa imong gisabak. Sorry, ma'am. Pero dili na ko makasunod ang imong gusto. Okay, sige. Dili makakagusto nga may matudlo gyud kang lalaki nga mao'y amahan ni anang imong gisabak. Kinahanglang mo pahawa ka dinhi. To love. Medyo madugay ko og uli ang gabi, ha? Kay doon ako'y operahan. Alas 8 sa gabi. May sabnoon? Oh, ha? Anong maayo man, love? Kay dugay sab kong mauli karon gabi, ilaw. Okay. Tawag na lang unya nako. Magdugan na tapo pa uli. Okay, love. Sige, love. Mangandam na ko sa akong lakaw. Timing kayo. Makahigayon si Talia sa pagpiyat din niya. Tawagan ako si Arnold. Daghan siya ka-apartment ni Pabangan. Og dili sila kaila si Renante. Adto na ko ibutang si Talia dito. Hangtod nga mga anak siya. Magpalayo na gyud ko ini baya. Dili na gyud ako makita sa personal si Doc Renante. Pero, hindi ko magkasupag si gusto ni Ma'am Edka. Mas maayo na lang sa paggawa ko din eh. Anong magkapangunaon kong tarong sa layo? Huwag aron sa malayo sa Kunichino. Huwag sayon rani ang pagkikalimot na ako. Mahipos na lang kung daan sa kong mga butang. Sa akong bag. Ang akong diary. Iuna nila kong suksok sa ilawang kit sa akong bag. Kaita niya eh. Kamay ko baton aning may pumus yan. Magisugo. Sa mo, palayo siya na ako. Muluhod lang ako niya. Magpaandir lang ako niya. Paala. Pabugos-gos kong mugbang taliya. Matugog sa yoron. Para ugma. Mugwapo-gwapo sa kong gamay. Pre! Ha? Liyom na. Samtawa pa mabalik sa kila si Renante. Yes, Ma'am Erica. Kamingaw din sa upos. Oh, uy. Nai-auto sa gilid sa karsada nga nagparking. Itong nga auto. Mao na gina ang giingon ni Ma'am Erica. Ikaw pa si Tili, ha? Ako. Sakit na sa auto. Ano magabiya din tali ni? Asam ko ni mo danon. Sa pag ko ni mong piniranan, Asam ka na napita. naibaw ko kung nahadlo ka. Pero, kinilang ipasalig ko ni mo. Tarong ko ikasabot. O may gisaad ko ni Ma'am Erika nga, ipahimutan ka sa usa sa ako mga gipabangambay. Mao ba? O sige na. Sakay na sa kong auto. Samtang open nagpaingon din eh. Okay. Ginoo ko. Ikaw di bahala na ako sa baby.
Ako na si Roger. O ikaw si Talia, di ba? O mabdus ka? Oo. Gusto ka ng tanan mo na hibawan. Ayaw kahadlok na ko. Buotan ko pagkatao. Ulitaw pa ko. Usa, way masuko kung may kauban ko babae sa akong auto. Salamat. Mao ni ang imong puyan. Kanang nga door, may imong puyan. Salamat. Yang yaw yaw. Ikaw di bahala sa apartment, okay? Okay, sir. Ayaw pagsira ko. Roger na lang. Oh, Tod. Etod lang ka sa sunod sa bahay. Mao ni ang imong kwarto. O mao na ang gamay ni mong kusina. Ang CR, tora. O mao kini ang sala. Salamat. Mahimo bang mangutana? Mahimo rag imo ko tubagon. Mahimo rag dili. Unsa man kana? Nganong gipatago ka pa ni Erika? Mao na iyang gisulti nimo nga mutago ko? Oo. Mao na. Tungod kay naglikay ko sa amahan sa akong gisabak. Mabdos man ka, no? Oo, mabdis ko. Og anhilang tingad ko mga anak din sa inyo. Excuse nanawag si Ma'am Erika. Sige, mula ka lang ko. Padalan ka lang diha. O, Tod, kung doon na kayo kinanglanon, narkospikas bay, nasatbang. Hello, Ma'am Erika? Kadugay pa ni mong nakatubak? Nagsulti pa kami si Roger, Ma'am. Na nagasila? Ni Ada, Ma'am. Okay. Gikan karon. Kinahanglang mag-amping ka nga dili makit-an bisan kinsa diri sa bahay. Labi na ni Renante. Maglikay ka na sa akong bana, Talia. Kay wa pa ko makahunahon og maayong istorya. Unsaon nga masagop na mo ka ng anak ko, nga dili mahibaw si Renante nga ikaw ang inahan. Yes, Ma'am. Okay, bye. Bye, Ma'am. Maayo na sab noon nga layo na ko ni Doc Renante. Tingali. Makalimot na ko niya karon nga layo na ko niya. Good morning, my love. Love. Nagmata na di ka? Kasayo ba? Saon di naman ko makatuog balik. Dali. Balik na nagkatuhog. No. Okay na to akong katog. Magdungan na lang tagpamahaw. Unsa ron? Tingog man ron ni Gino? Si Gino to, Odron. Dali. Atong susihon ko na unsa siya. Tabang mo, Dok! Ma'am! Ma'am! Tabang mo! Tabang! Hoy! Ano ka? Liyapag ka? Kasapag ko tani mo. Ma'am? Dok? Nausa ka? Gino, unsa ba yung problema nimo? Ma'am? Kasayo Dok? pwede mo na tarantar. Kuhan kining, Ma'am Rico, si Tulio. Oh, nga naman si Talia. May nahitabo ba niya? Kuhan na si Tulio, Dok. Unsa ba na? Namatay sa liya, Gino? Oh, mayo hinoon! Ilum na lalang! Di nagikaw rin matipi! Wala sa liya si Hidaanan o kaya mga sapot, wala san? Oh, unsa? Buot mong ipasabot na milaya siya? Oh, mayo hinoon! Layas mo gusto ko ang tubangan, lalak! Pikti mo yung karoon ako na! Dok, mauna, Dok, Amerika! Sa'yo kung nuktok sa kwarto, kaya naglugaw man ko. Unya, wa man siya tubang na ko. Ako gabli na pultan. Wa kayo suon na rin. Pagkabli na ko, wanas ka. Yung mga sini na, wanas ka bilis. Talya, wanasan. Nilaya siya. Unsa?
Nganong milayas man siya? Unsa man ni hitabo, love? Ha? Ganun ako may pangutanan ni mo, Renante. Imo man na silang gihusay, di ba? Unya karon nganong milayas man hinuon si Talia? Ambot, oy. Lakaw, Gino. Kunta kang iyang mga apuhan. Basit may paulit to sa ila. Kung mo pauli siya sa ila, dili day mananghit. Gino, lihok na. Oo, ma'am. Talia, sa batahol ka lang. Usa, milaya si Talia. Olo, milayas no. Kung galing, mauli man siya niya, lo. Tawaga yung taon Res Villano, kaya nabalaka na taon mi nga, man siya manangin taon, oy. Misakang kabuhin ako ni Rilo. Oo. Nausam din siya. Gikasamaan ba siya diha? Milayas ba siya? Awa man lo, ang mga sawar man ko niya, pero layas doon siya. Ay, ginoo ko. Sige. Kung manawag siya, mo tawag ko niya. Mo kontak lang sa niya. Sir, ako na yung matiman ni mo gikan karon ha. Kung wala imong nurse kay milayas mas Talia. Oy, unsa man ni opsan nga milayas man siya. No, wag ito'y ayaw babayhan na. Magsigam lang tugtog, lingkod. Unya, pasakit-sakit dayon, araw at imanon ni Amerika. Ayaw sa pasulti, isaba anak na lang. Buutan ba si Talia? Buutan ko taon. Santa-santita mo itong babayhan na. Pabutan buutan to. Rusungayan di ay. Papangita siya, oy. Kinahanglan may bauta sa sungan o milaya siya. Niya si Renante. Pa? Renante, atong responsibilidad ang kahimtan sa atong mga katabang. Busa, kinahanglang may bauta ako naong sa si Talia. Ngano milayas man siya. Mausap na akong nahuna pa. Kinahanglan nga ikasulti na ko si Talia. Ako na bahala sa pagpangita niya, Renante. Ay, naglapdang inyong una itong babayhan, ha? Kanto kay Milayas, awa na ito makauyon din hiya. Dili mahimo, Tireka. Kinahanglan maistorya na to siya. Ug mahibaw ta kung hain siya. Renante. Dako naman ay kining akong tiyan. Maklaro na siya. 5 kabuwan naman di ay ni. O kuwang na lang siyang 4 kabuwan. Mugawas na ang anak ni Ma'am Erica. Unsa ba gini akong gibuhat? May nanuto sa pagkana. Dili ko si Ma'am Erica. Kay manawag man na siya. Una siya mo anhin ako. Kinsa magkana. Hala, murag dili na maging mabiya sa pultahan. Kung dili na ko ablihan. Ako na lang ni ablihan, uy. Hello. Mayo adlaw Talia. Sorry ha, natugod ka. Unsay tuyo nimo, Roger? Gidadati ka ginasal nga baboy. Kay adlam ko na ko. Salamat. Dili pa lang ko nimo pasudon. Dali, so dali. Wa ba kay gawas-gawas? Mas pakayos imong pagbabdos nga magpainit ka sab. Luspag ka na oh. Dili mahimo. Unsay dili mahimo? Aha. Kinsa magigili kaya nimo? Ha, Talia? Mahimo ba? Dili na lang ka mangutan na bahay na ako, ana. Salamat na lang sa inasal og ibaliwa na lang ko, okay? Naglikay ka sa amahan na imong gisabak? Ha? Nagkagidilin ako si Ma'am America. Sadyang nangita siya kapuyan nimo. Misulti siya nga kinahanglan nga hatagan kag lugar nga medyo tago. Nga naman. Siya na lang pangutan na, Roger. Please lang, may mo pagmulakaw na ka. Okay.
Sorry ka, natugaw ka. Love, mula ka anak ko. Asa mga karon, love? I-drop na yung taka. Oh no, ayun na. Malangan ka na. May operahan ka para ba? Okay ra kung malangan ko. Sige na. Ihatod na natin ka. Tuoday. Kumusta naman ang imong pagpadoktor? Okay na. Normal na ang tanan. Dili ka na operahan? Operahan lang gihapon. Basta, muna na kuglakaw ni mo ha. Mag-abot na lang ta sa panihapon din sa bahay. Okay. Doon na ginigitago na ko si Erika. Doon na kit. Gitago? Erika? Muna akong pagtuo pa. Ang bubitaw na asawa mo, Renante. O sa ay, makabantay ko anak niya nga maghingok-tok. Naon sa masab ka? Mura masab kag wa sa imong kaugalingon. Wa man pa. Doon na lang nakahasol sa kong nauna. Sige pa, mulakaw na ko. Kinahanglang madaw ako sa Talaya. Adlaw siyang check-up karon. Magtaksi na lang ko paingon sa nipuyan. Oh, si Renante. Hello, love. Nga na bang nanawag ka man, ha? Asa mga karon? Padong ko sa office. Pero doon ako ilailakton karon. Busa dili ko makapondo sa office. Atod, nanawag lang ko kay karong hapon. Ato ko sa gym. Mahimong buwapas ka na ako dito? Asa nga, Jim? Sa Roberto's gym. Okay. Kung may time ko, love, muapas ko nimo. Bye. I love you. Huwag di kayo tao ka nun. Maayo nun. Dito na siyo. Oh. Roger. Roger Samunti. Ako pong mangkot ng gipadan mo sa tail. Bana ka ni Erika, di ba? Oo. Ikaw na ito ang nagdaso yung pagmangkon nga nabalian sa tiin, no? Ako dok. Anisip ka mag-gym? Panagsa. Pabor lang karon. Tod. May mga paabangan ka, di ba? Oo, doon na dok. May bakante ka pa? Bisan kwarto lang. Kay doon ako'y kauban sa klinik. Ako ang sekretarya ang mupuyo, uban sa iyang anak. Ganahan ko nga anhin na siya sa syudad. Kay layo kayo ang ila. Mo ba? Wala na problema. May bakante ko sa labangon. Jay? Okay. Hatagin lang ko sa imong number. O address sa imong paabangan. Okay. Meron ko i-calling card, dok. Huwag mo ang address sa akong apartment nga may bakante pa. Sige. Akong patawag nimo ang akong sekretarya. Okay, dok. Kainis ako lawas. Kinsa kami sod? Kumusta ka na din, eh? Kuan, ni ma'am. Uway gawas-gawas. Okay. Schedule ni mo karon sa doktor. Pag-ilis na. May taxi nga nagpaabot sa gawas. Ikaw na lang to. Yes, ma'am. Na ako'y kinumpra. Bahala ka na ni anak. Yes, ma'am Erika. Patanaw ako sa kong baby. Patanaw ako sa kong anak na naas imong tiyan. Oo, ma'am. Dako naman yung imong tiyan. 5 months naman di ano. Maklaro na kamay. Upat na lang kabuhan ako mugawas na siya. Naibaw na ba si Dr. Renante nga managop mo, ma'am Erika? Wa pa. Unya na nako siya sultihan kung mugawas ng akong anak. Ugwa ka na. Wa pa taga sultihin nga. Human mo
panganak, mupalayo ka na ni ining Lapita? Dili ba ko magkapatutoy sa akong sa imong anak, Ma'am Erica? Dili na. Kay dili ko gusto mong hikap ka pa niya. Ako na ang muatiman niya. Ako na ang manginahan niya. Sige na. Lihok na. Nagpaabot ni mo ang taxi. Human mo pa, doktor. Manawag ko ni mo din. Okay? Ug ayaw yung pa makaka. Kinahanglang niya kasabay sa akong pagtawag. Yes, Ma'am Erica. Good. Kana. Muna gusto ko ni mo talaya. Kay humo kang pasabton. Hello. Sige na Marisa. Atuwa na ang lugar nga imong balhinan og sa imong anak. Unsa? Dili ka makalugar karon? Namoy lakaw sa imong anak? Okay. Sige. Ugma na lang. Hatagan nila kag tunga sa adlaw sa pag-check sa lugar. Okay? Okay. Sige, bye. Oh. Uy. Ningam di ko magsubay sa karsada sa labangon. Pabor man din ako ang pagtanaw sa mga lugar. Maayo tingali nga akong lay tanaw sa lugar para ni Marisa. Kay ako'y maluoy niya nga mubiyahe paglayo inig pauli. Guwang na rabat to. Muna ng krasadaha ang giingon na itong Roger. Okay. Musuod na lang ko niya. Pabor naman. Salamat. Kay okay na rin ako, baby. Hello? Hain ka naman. Paingan ako pa uli, Ma'am Erica. Okay. Kumusta ka kong baby? Okay naman, Ma'am. Sige. Pauli na. O ayaw na kit pagawa sa bahay. Yes, Ma'am. Dili lang una ako siya sultihan nga. Naipaw na ko sa gender siya, baby. Nga usakin ka lalaki. Ang sige ka ugmaon na akong baby. Sa iya mga kamot. Niya naman ko. Lugar lang, Noy. Niya na akong bayad, oh. Musod ako sa apartment. Talia? Dr. Renante! Talia! Ikaw gina? Kadugay na namang pangita ni mo. Ang imong mga apuhan. Labihan ang guula. Dokuan! Naunsa man ka? Nganong kalit man kang mibiya sa bahay? May nehugsan ka ba, ha? Kay baho ka? Nagkabuang ning tanan sa pagpangita ni mo. Dok, lakaw na. Talia. Unsa ba gyud hitabo nimo? Nganong nahadlo ka man? Dok, maluoy ka na ako. Maluoy ka. Ayaw kinigipanabi. Ngani ako din, please. Tinuod yun ang gisulti ni Ma'am Erica ni mo unsa? Nga minyo ang amahan sa imong gisabak? Mao nga mitago ka din. Ambot. Unsay amot? Talia, unsa magyud hitabo nimo? Sultihi ko. Makalaong ka nga matago ni nako. Dok, usa lang ang ihangyan ako nimo. Ayaw isulti sa uban nga. Ngani ako din eh. Huwag nga nagkita kita. Ilabi na ka, Ma'am Erica. Ngano? May labot ba si Erika ning imong pagtago? Maluoy ka, Dok. Ayaw na ko pangutan ang bahay ni Ana. Maluoy ka. Una-una, Ana lang nga, wata magkita ka rin. Maluoy ka na ako. Talia, pero gusto kong mutabang nimo. Please. Please, iyon na pag-una-una nga mutabang ka pa na ako. Ang husband ko, kalintiit ako nga nagkita ta ka rin. Please. Nagtago giday si Talia.
Lalang? Lalang! Amerika! Tuwas luyos lalang na gilimpyuhan. Ako sa may tuyo ni mong lalang. Ma'am, Wa ba mauli si Doc Renante ka ganina? akan na rin eh. Wa man, ma'am. Oh. Si Gino, hain. Gino! Itawag ka, Amerika, Gino! Gino! Ma'am! Ma'am, ano man, ako tawag ng kape gatas? Kumusta na imong pagpangita kang talayang? Oh. Milagro lagi ng utana ka anak na ko, ma'am. Gool bitaw kay ko, ma'am, kaya wag yun ako magkitiis na liya taon. Wana. Mingaw na kay ko niya. Wana. Oh, I miss her so much. Iyas ang lulaw og lulo taon. Sige, panawag na ko. Sige, call sa phone. Buhi pa ka to siya. Ba, sa nimulong, oy, naunsa mo ka, oy. Ikaw, adyo kay basat, danda. Basakan. Batasan ba? Batasan na. Okay na, wow. Unsa mo di ay? Nagkalit na siyang nawa, milayas. Tawa na. Tikungkong na to. Tikungkong na. Basi kitaban gyud tingali to siyang kuya. Matay mo tao. Sa amahan sa iyang anak. Ay, tasang kinubuhin ako. Hindi man taon ako'y mahaan taon siyang anak taon. Gaba niya, oy. Layo sa gikantaliya, oy. Oh. Kamubonin mo. Di ka kapasardo. Ikaw ba, ma'am, ninuon magkataon, oy? Hilaw na kakaniya, kaya makailapot ang istorya. Lalang, tabagin ko Lalang, Tabagin ko din lalang. Tawag ka, tos lalang, di mo, tawag ka. Gino, Lolong. Sultihi gyud ko ninyo ha. Kundo na mo'y mabalitaan bahin kang talaya. Oh, yes, Ma'am. Ako'y unang... Ako na yung musulti. Uy. Renate. Dok Renante. Gino, paliho kong kape. Ihatod dito sa luyo. Love? Uy. No. Love, di ka po ito. Unya yung tabag solte, okay? Ulo. Noon sa man to siya. Huwag ka tagdamam. Di ba mukis man na ni mo si Dok? Kung mabot na. Mura mo kakison to ni mo, lulok. Ako? Ano mo? Ako may... Hila mo ay? Mura siya, nasumbi mo no, wag yun mo. Tagat. Ito na ay. Ikaw na, Gino. Ikaw na. Ano man? Magutang kape. Manandog sa nanti. Niya, uy. Do. Amigo tang balik. Okay. Amigo ta. Ano? Balik tayo kung kusip problema, ha? Ala, no? Bisan unsaon ako una. Doon nagwilapot si Erika sa paglayas ng Talia. Dok, usa lang ako ihangyon mo. Ayaw isulti sa uban gani ako dinhi. Og ka nakita ta. Labi na gyud ni Ma'am Erica. Si Erika ang labaw niyang gikahadlukan niya may bak. Nga naman. Love? Love, noon sa ka. May problema ba? Oh, love. May gamay lang nga problema sa klinik. Gamay ragod. Unsa man? Gusto ka bang masahian ka? Okay ra ko. Love, ayaw pag problema, uy. Kay... Gusto, doon ako'y ibalita ni mo. Unsa man na? Love, musugot na kong managupta. Ha? Erika, nganong kalit man nang mibalik sa imo huna-huna? Well, nauna-una lang nako ang gisulti sa Dr. Renante nga nares ko gyud sa akong kinabuhi kon magsabak ko. O nga, dili na lang kumusugal. Managop na lang ta. Ganawa man ka mutubag. Wa man, love. Nahibong lang ko nimo. Nga kalit lang kag naghisgot og panagop. Mulang ka ng labing maayong buhaton. Aron makabaton kitag anak, di ba? Makabaton tag sumusunod sa atong katigayunan. O unsa man sad nga paagi ang imong gusto? Gusto ko batang bag-ong na tao. Unsa? Mangita tag inahan nga gipaangkan. Unya, wanay huna-huna nga mubuhi sa iyang anak. Og may kandidata na baka anak? Wa pa sa pagkakaroon. Pero, manawag ko sa mga bahay sa Gupanan. Magpatabang ka nila rin, ante. Hey, di ba kaganahan sa kong ideya? Okay man, love.
Pero, Pero, unsa? pero, kinahanglang ato unang sabuton si Papa. Bahin sa itong mga plano. Nga naman gyud. Erika, anak na sumusunod ang atong gipangita. Dili lang basta-basta ang anak. Mao ni siya ang mahimong manununod sa atong katigayunan. Unya, wa ni sambog sa atong dugo. Kinahanglan mamati sabta sa ideya ni Papa. No, dili ko komportable ng managop. Pero papa, unsa may gusto mo? Mamatay ko sa pagpanganak? Dahil sa pag-iri ka. Dahil sa'y kwarta. Kinahanglan may sambog sa atong dugo ang mamahimong iretiro sa atong kasigayunan. O gusto may gusto ninyo mahitabo, ha? Nga magbabdos gyud ko? Unya, kung mamatay ko, okay lang ninyo? Erika, relax. Panikamot mo. Yan ang panikamot. Dili ko gusto usalang kasinagop ang musunod sa akong katigayunan. Kasabot mo? Yes. Dahil ang kwarto. Okay na gyud sa imong amahan kung mamatay ko sa pagpanganak. Erika, love. Kalma lang, good. Kalma. Doon na rin ni Sulbad. O gusto may sulbad ini, ha? Nga mangita kag babae nga imong paangkan? Mao ba? Erika. Aron imog yung dugo ang mamahimong manununod sa inyong katigayunan? Ha, Renante? Mao ba? Unsa makay sulbad ining ilang problema ni Erika ug Renante. Dili ka motugan si Erika sa bana nga may umaabot na silang anak nga gisabak ni Talia. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa mga sumpay ning sugilanon. Bugmang Binilanggo. Dalit sa RMN Drama. Ug mao to ka listeners ang part 4 sa Gugmang Binilanggo. Musubay sa ko ka listeners kay napa siguro ni mga comments sa kuan sa mga laing drama no ato na lang i-appeal kay gihaguan po nila ni comment no. Si sani Feels namirak dagom sa duha ka langit dol request ko na nga drama bi. Pasensya kayo kay murag daghan na murag dapoy primero maor ba kani ito niagi po nag-request ani ba. Wala ko'y kopya ani no. Feels namirak adto lang sa kang radio drama Bisaya no i-try dito kay daghan sa drama. Wala ko'y kopya na gid. Pasensya kayo. Strawberry Doll. Labis drama Pina, Lina, Sidro ug Simon. Salamat kayo Strawberry sa pagpaminaw. O si kinsa pa ba nilain si Marian Laborte. Bisag 2 years mga nindot yun mo mga pang-upload. Salamat kayo na ako mapaminaw. Salamat. Naglaag mi sa ako iro samtang naka-earphone. Always watching from Osaka, Japan. When na ay upat kalima ka heart na salamat kayo Marian Laborte no? And mo din i-plug og Japan lahi sir tong ganina si Piat sir ko ba lahi sir tong ganina nga plug dito dito Japan kina lahi mapuporma na niya ang plug butang salamat Marian Laborte no mo nasipet yung like ko ganina aning usa no comment niya na po plug og si kinsa pagilain comment si Maricel Rabanes. Thank you sir and God bless nice kayong drama sir with emoji nagpahiyom. Salamat kayo Maricel Rabanes no? Kinsa pagilain si umurag no na maura to murag maura man ada pa yapil na to ni kay mura mag si Pre Greg TV yung Dilamente listening from
SGDM Bulacan from Yung Dilamente Idol. Salamat kayo si Pregrade TV Yung Dilamente, no? Sa pagpaminaw aning drama, ha? O si Me, good morning nindot kayong istorya sa drama Love It, thank you. Naminaw siya sa 15 kong pilion. O si Dalian, human na doon, naminaw siya sa katapusan sumpay sa Langit Kakilat ko, no? O maura na ito. Salamat kayo sa tanang nagpaabot aning dramahan na kalisinos. Nya, murag pasensya jud kayo kadugay ta nakasumpay og try na po nako siguro libog ko kasi kung nahon kini ba o katong mihabo-habo. Kini og kumpara sa mihabo-habo mas dali ni gamay kontra tong mihabo-habo. Kaya mihabo-habo og labihan kadaghang copyright. Sige ko balik ato. Kini bita-bita ni kay di kayo daghan pero copyright yung gihapon. May lang tayo nag-upload na ni nag-advance na itong vlog, no? Nag-advance akong vlog ko pa sure og nabay makapiright balik, no? Kay ako naman balik nag-edit. So masin man kung di na makapiright nag-upload ani, no? Nya kay advance man ang vlog no paminaw na ninyo wa na jud copyright. Pero sa paghimo mo pa sure kay nakapiright na daan man. Mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo ka na mga ka-listeners. God bless us all.